Saan ka pababa? Sa M, sa M, sa imperno. Na silang gisin, no? Na silang Aryan kay kay pilang gasong dula. Sige, sige, tago na to. Ayan, magdula taglangit lupa, gisil. Dali, dali. Uy, mga others na lagi kayo mo, dili na lagi mo mamansin. Kung dali na sila na ano, ano lagi, ano lagi, ano lagi. Sige ninyong liyom. May makikamig og mga plastic. Ujod, plastic na plastic. Wow, kung maka-plastic, murag dili mga Tupperware. Ha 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 ha. Tupperware, ang sudangan og sudan. Aw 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 aw, dili day mo mga plastic, mga guma day mo. Ah! Guma, kanang buhok ug sunugon. Oo, kanang parehas silang batasan, mga bako. Uy, nangaunsa good mo. Natangtang ang roots ka sa inyong mga utok. Tagi, wala man mo. Namo, giaway. Wow, wala daw. Mao jud, time sa close lagi mo rong duha. Aw, ana jud ang life. Hindi jud magbago ang tanan. Parehas yung pagpag-us yung batasan. Kami na no'y nagbago. Kamu manggali din na mamansin. Plastic! Plastic! Kamo, mga guma, mga guma. Mao pagsunugon. Parehas inyong batasan. Uma, umay mo ni sa kong kumo. Lagpot mo Amerika. Haha. Wow, nahadlok ni. Da, da, da. Bye for now. Dili sa may makikamigan ninyo. Tara na riyan. Hoy, balik mo ba? Naunsa mo, oy! Asa mo na, Bikil? Mo, jud, guma do to. Kagwapo na itong duha. Tingon pataguma. Hoy! Hoy! Lagot ni, wa ninyo giimbitara sa inyong birthday. Mga others. Ni, masuko di ay. Ni, ni, ni. Masuko di ay, kung dili invite. Ay, walay sukunay.